Highway, Tanhay City. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isim manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tumong o tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas na sibiyahan, 94.3 City Light FM. At Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kanato sa garantisadong proteksyon patok sa mga sakit ME500, ME500 ug ang mupagana sa imong Atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kanyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Alas 7:47 na sa kabutagon o karon sa atong detalye sa ato ang mga balita sa Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM o sa 96.9 Light FM dito sa may lungsod sa Banukan. May buntag kaninyo diya. Nasa pikas din na si Kayla Kay. Matod pa paghigayon og checkpoint sa atong mga kapulisan diri sa atong syudad sa Tanhay. Panghingusgan matod pa ni Police Executive Master Sergeant Clemente. Kailakay may butag tira! Atraka Balita 943. Gipamulta mga nakalapas sa minimum health and safety protocol samtang migawas sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay kaniadtong adlaw nga Biyernes, Abril 16, 2021 sa pagdayo nga pagsaka sa aktibong kaso sa COVID-19 dinhi sa Negros Oriental. Ang mga minimum health standards sama sa pagsuot og face mask ug face shield ang kanunay gihapon kini gipahimangno ilabi na kung mugawas kita sa itong mga panimalay. Ang kapulisan sa syudad sa Tanhay ang gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Elhamiri ang wala kini nagkulang sa pagpahimangno sa mga tao ilabi na sa mga Tanhayanon. Ug nisaad usab sila nga dili kini muhunong sa pagpamuyag sa mga tao kinsa wala nagatuman sa lagda sa Interagency Task Force ug sa Departamento sa Panglawas aron malikayan ang pagkailap sa virus mao ang COVID-19. Sa laing balita, ang kwerpo sa kapulisan sa syudad sa Tanhay ang mipahigayon og PNP checkpoint kaniadtong Biyernes, Abril 16, 2021 sa may alas 9 ka pinukulang dito sa Barangay Tugas, Tanhay City, Negros Oriental. Si Police Executive Master Sergeant Clemente sa Tanhay City Police Station mipadayag ang tuyo ug tumong sa PNP checkpoint mao ang paglantaw sa mga lisensya sa mga motorista, rehistro sa mga motor ug sakyanan, pagsuot og helmet, pag-check sa mga plaka sa mga sakyanan, lakip na usab ang pag-implementar sa mga minimum health and safety standards ng gilatid sa National IATF kalabot sa pandemya ang atuang gitubang karon. Pahimangno sa mga kapulisan sa tanang mga Tanhayanon nga hugtanong musunod sa mga balaod alang sa kahapsay sa atong syudad ug kaayuhan sa tanang mga lumulupyo sa syudad sa Tanhay. Umao kadto ang nakuha nga balita sulod sa 24 oras sa Dilipa. Akong kinasing-kasing nga pagpasalamat sa tanan ng timbaya sa akong adlaw nga natawhan kaghapong adlaw pinaagi sa Facebook ug bisag sa personal. Ilabi na nilang konsehala Mercedes Marimat, Ma'am Melojin, Ma'am Jade Marimat, Ma'am John Micah Impec, Sir Giselle Ramirez, Sir Crisanto Garet ug ni konsehala LV Montesa Tolentino diha sa lungsod sa Pamplona. May pagpaminausab sa Rodas Beauty Spa owned and managed by Ma'am Roda Silva. Apinausab diha sa MJ's Eatery nilang Sir Ondo Ibalyes, Ma'am Maribet Marimat ug Ma'am Iyay Aguilar ug Ma'am Jovelina. Ni Ma'am Adelfa niyo sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City. Ni Ma'am Christy diha sa Totos Eatery sa may Tanhay City Public Market nga kanunay nagapalanog sa Atraka Balita 943. Sa ME500 protection garantisado sa Masuman, ang garantisado mo pabarog ug magpakusog. Love Bubu Soap Trading nga nimutan sa Mabini Street, Barangay 2, Tanhay City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City ug sa 96.9 Light FM Manukan, Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinilit na kadiri sa gawas, kini yung Atraka correspondent Kailakay may buntag kanatuntanan. Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita. Ano ka diya sa Malon ha?
Gatusan ka mga katawan, lakip na ang kabataan kinsa nakapahimulo sa feeding program ikan sa grupo sa TV Scares o sa Team MPC na kini gipanguluhan ni Konsyal LV Montisa Tolentino ug Vice Mayor George Dolan. Nakipusab na dito sa mga kauban niya si retiradong pulis Josel Ramirez o Crisanto Garrett Jr., Konsyal Mercedes Marimat ug ang kaubanan. Kagapong adlaw ang feeding program dito kinigipegayon sa Bukirang nga bahin dito sa Baysitso sa Barangay Patima sakop sa Lungsod Pamplona. Patod pa ni Konsyal LV Montisa Tolentino nga dili lang kay feeding program kadtong higayuna ang ilang gihatod sa serbisyo. Anaasad ang pagpakonsulta sa katawhan nga nag-edad og 25 anyos pataas lakip na ang senior citizen nga nakonsulta usab sa ilahang doktor nga higala ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Oo, sir. We started with the concept nga mo pa-feeding ta, and then kami ni nung George nag-istoryahan na ini nga among apila na lang o kanang outreach medical outreach program kay tsansa na nga aduna koy friend nga doctor nga ibakasyon diri gikan sa laing province unya while nag-quarantine pa man ta, so ni kuyog siya sa ato ang outreach program sa sitio sa Fatima. So ang atong gibuhat dito, sir, nag screening project ta for diabetes and hypertension. Unya malipayon sad ta nga ubay-ubay sad ang ni pa-screen. Unya nang hatag sad ta og tambal gikan sa TV Scares ug sa grupo ni Congressman Chiquiting sa Garbaria. Unya inubanan sa among mga kauban sa buhat, of course si Nong George Duran, si Vice Mayor Gadoy, si retired police Josel Ramirez, retired police June Garrett, si Mercedes Marimat ang atong konsehal sa Manguto, dito sad si Kapitan Tonton Bangko, si former Councilor John Ray Arnaiz o si Idol Junjun Alba. Dugang usab ni Konsyal Tolentino nga dako po siya pasalamat nga anaa ang kabataan o ginikanan kinsa nakatila usab sa macaroni soup. Nga nagpasalamat usab siya sa iyang igsuon nga babay kinsa maoy mi suporta sa iyang feeding program. Aniya ang iyang pamahayag. Malipayon kay ita, sir, kay bisag sa ginagmay nga soup bowl, macaroni soup, makita nimo nga nalipay ang mga bata, nalipay ang mga ginikanan nga naghigop sa ato ang sabaw sa atong macaroni soup. Malipayon sad ko nga ang akong sister nga tuwa sa gawas nagtrabaho, nitampo siya para sa atong feeding program. Si akong sister nga si Pia Montesa Soria nga tuwa na sa gawas nagtrabaho karon. Thankful kaayo ang tibok grupo, thankful kaayo. Sa isay usab ni Konsyal Tolentino manghinaot siya nga kanunay nga maayo ang panahon aron magpadayon ng ilang feeding program kuyog gihapon ng ilahang grupo. Oo, hopefully maayong panahon, bisag kaganiya, sir, no, medyo lisod ka itong atong giagian nga dalan, tungod nga lisod na siya daan plus basa pagyud, pero nagpasalamat ra sad ta nga bisag sa kalisod sa dalan nakalusot ra gyud ta nga wala ray nahitabo nga dili maayo, wala ray mga untoward incidents. Si Pamplona Silar LV Montisa Tolentino, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita News Team. Laing nga lokal nga balita, padayon ang pagpahiyon og checkpoint sa kadalanan sa siyudad Tanhay, lalawigan sa Negros Oriental aron sa pagtutuman sa balao sa trapiko. Si Police Executive Master Sergeant Charlie Clemente sa Tanhay Police Station nga gawa sa pag-usisa sa mga dokumento sama sa pagrehistro sa motorsiklo sa kinan lagip ng driver's license. Ila usab gibatuman ang health protocol sama sa pagsuot og face mask.
Say usab ni Clemente nga ang mga pedicab nga pasayroan ila kini nga gi-check ang physical or natuman ba ang physical distancing og ang pagsuot og face mask o kung mahimo na ay face shield. Ari ang pamayag ni Police Executive Master Sergeant Charlie Clemente. Sa pagkakaroon, nagkandak mi og checkpoint kay para atong i-implement na to ang atong no plate no travel policy. Atong isyuhan og citation katong madakpan nga walay plaka ang motor o wala po'y lisensya, wala po'y mga rehistro ato ginang isyuhan pag-isyuhan og citation ticket. Regarding sa ato ang pagsulod og face mask nga mga motor Sa protocol na to sa kuan COVID-19, ang atong face mask mo atong stricto og maayo. Pero ang atong face shields stricto to na sa kanamong lakaw. Pero kung gamit ka og motor, siguro tagana to nag gayon chance nga wala sila na kay maka-bother na while nga mag-drive ka nga na kay face shields. So ang face mask mo atong yugtan karong kuana sa pandemic. Panos pandemic. sir, ang ato ang kini nga overloading nato sir, helmet ato bang gi para gyapon? Para ra gyapon nato na para pag hatag nila og nga sa sunod lang nga mogamit gid sila na kay para sa ilang safety, sa ilang pagbiyahe. Kay ma'am na usa ka safety nato sa atong mga motorista. Parehas na naka on helmet sila. Nga ato nang ipang-advisean nga pag helmet mo ana. Si Police Executive Master Sergeant Charlie Clemente sa Tanhay Police Station, eksklusibong hinabi sa Atlaka Balita News Team. Laing nga lokal nga balita, bisan na nagkasingabot na ang bakuna batok COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental. Gani nahuman na ang mga health workers sa ilang second dose nga pagpamakuna. Si Pamplona Vice Mayor George Duran mibutya kun ugaling prioridad na ang mga elected official sa munisipalidad ug syudad. Siya miingon nga dili gud siya magpabakuna. Sa isay usap ni Vice Mayor George Duran nga dili mampudpog sanay ang kung dili ka magpabakuna sa batok COVID-19. Ani ang pamahayag ni Vice Mayor George Duran. Para na ako dili ko mag-decide kay as per advice sa akong daughter to as a stage ko. Injud siya nga ayaw din pa bakuna di. Kay na one thing nga wala nila gi-reveal. May usa ka gikan sa mga OFW na balik. Giingnan gud siya nga are you ready not to raise children anymore? Kay once mabakunahan ka, di na di ka maka-raise of children. Pero wala na ilang ipangutahan na diri. Dili na pangutanon ang ilang bakunahan kung pwede na ba mo resibo ba ka nga dili nakakapanak at your age. Munang para na ako dili jud advisable. Ilabi na dili na to kay bawon unsay atong internal nga mga ills atong gigamit o atong gisakit ba. Sakit na to sulod. Pero bisan pa og ma-perfect ang akong condition after ng medical check-up, di gyud gyapon ko. Kay lahi kayo ng ngano man nga dili man sila gahimo og tambal para treatment. Ngano prevention man ang ilang nga tambal. Bakuna man sa prevention. Nya kay pag-prevent ana delikado man kaayo og naay side effect. Ang mga tao ngayon jud ay nga ay pa-injection ko o magkasakit ko. Pero unsa nga dili man para sa sakit ang tambal, di man para sa COVID. Kwan man na misnomer man nang ngayon sila nga nanay tambal sa COVID. Actually it's not a medicine. Kay kanang medicine curative na siya dapat. Kanya kay kana preventive man na dili na tambal. Di ba? Ikuti nawala gid ta nauwat tas mga propaganda ra ba. Manang flat no gugan ng vaccine. So Si Pamplona Vice Mayor George Duran, eksklusibo na hinabi sa Atlaka Balita News Team.
Laing lokal nga balita. Yapon ang serbisyo ni Konsehal LV Montisa Tolentino ang paghatod sa ilang personal nga serbisyo. Kauban gyapon ang grupo sa Team NPC para sa katauhan sa lungsod Pamplona. Bisan sa kalayo o dili mayong dalan padayon ang serbisyo sa katauhan kauban ang grupo matod pa ni retired police officer Crisanto Garet. Ani ang pamahayag ni Police Officer Crisanto Garet Jr. Kalisod ang dalan sir, amo ginang giadto sir kay mao gini among panaad nga mo serbisyo mangkaata sa atong lungsod. So wala na mo bisan og sa kakapoy sir, amo gyud giadto kalapukan magkabaton, amo gyud adtoon sir basta mahatod na mo ang mga ginagmay nga ayuda o tabang sa mga katawhan. Si Crisanto Garet Jr. ang retiradong pulis sa may lungsod sa Pamplona. Samtang usa sa maduyog o mikuyog sa serbisyo dito sa may sitio sa Barangay Fatima mao si Barangay Konsehal Mercedes Sidis Marimat. Matod pa ni Konsehal Sidis Marimat sa barangay Manguto nga nagpasalamat siya sa ilang grupo nga naabot gyud dito sa may sitio sa Barangay Fatima aron ipaabot ang ilang ginagmayng serbisyo. Ma'am LV, doon na po yung ginagmay pang snacks, dahil mga lugaw, noodle soup, para po sa kabataan. No, makita ninyo, karon nga malipayon kay sila, nga nakadawat po taon sila sa among mga ginagmay serbisyo. Nakapaabot kami dire sa sitio sa Barangay Fatima. No, malipayon ang mga tao, sir. O gato si Konsehal Mercedes Sidis Marimat sa Barangay Manguto, lungsod sa Pamplona. Samtang atol silang ipaigayon nga ilang personal nga serbisyo nga gihatod mismo sa Barangay Fatima, si Julina Pakulanang dakong pasalamat sa serbisyo gani. Usa siya sa nakabinipisyo sa check-up. Ug nahatagan gani siya og tambal o vitamina. Ani ang iyang pamahayag. Jolina Pakulanang. Julina. Ma'am, check up ta kapin. Kung sa imong gibati dahil nagpa-check up o kas libre aning pagkonsulta. Kuan man good sir kaning murag ko tas usahay akong iginhawa then murag mubo ba kaayo niya usahay ganit tabang-tabangon ko nila. So, kasi nadawat ni Moron gikan sa ato ang doktor. Multivitamins. So, salamat ka ni. Nagpasalamat ko ni Ma'am Ilvi sa ihang pag-ari po diri then sa ihang paghatag po og ayuda sa kuan paghatag sa mga tambal og mga vitamins. Gusto nga na niyo? Jolina Pakulanang. O gato Fatima Pamplona. sa sityo. Sa. Okay, thank you. Mautog ang natabangan usap or nakabinipisyo sa ilang serbisyo nga gihatod dito sa may Barangay Fatima. Usang lokal nga balita dakong pasalamat ni Barangay Ubugon Kapitan Cristito Tito Radan ni Second District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria sa segundo distrito ning probinsya. Matod pa ni Kapitan na Tito Radan nga adunay 2 milyones nga pundo para sa ilang renovation sa ilang barangay hall. Kaya gibukabutyag ni Kapitan Radan kung i-renovate ang ilang barangay hall. Dako kining tsansa nga maigo kini sa area ang ilang barangay hall kung mag-road widening. Kaya ang barangay hall sa barangay Ubugon dool kayo sa National Highway padulong sa lungsod sa Pamplona. Ania ang iyang pamahayag. Magproyekto sa ato ang Sa Gabarya itong miaging tuig gituman yun niya. Muhatag siya og 2 milyon. So, naadyo ng 2 milyon na. Gani ang DPWS diri, gabalik-balik na diri kay barangay man tong kuanan, barangay hall man to renovation. So na karon sadto si nga di man pwede ang ma-renovate ang barangay nga gubon kay matauran og katong 2 milyon nga ikuan og barangay kay mag-widening may maigo mas widening. Gani sige jud silang gabalik-balik nga og mutawag sila nako nga basong naa jay luna nga kabutangan nato. Ningon sila nga sa eskwelahan ko no, ningko ako gyado ang head teacher po dito, ningon sila nga ang principal nga dili pwede kay gikaso pa ni siya unya di napay 49 years sa alabangan ani sa kwan sa tag-iya sa yuta. So dili po yun no pwede. So mo nang lisod kayo nga sayang kayo ang kanang kwarta mabalik yun na og di mi ka kita og luna nga kabutangan anang og barangay
mabalik yun na sa kwarta sa nasyonal kanang kwarta nga 2 milyon. Nana ng kwarta. Si Barangay Kapitan Cristito Tito Radan sa Barangay Ubugon ning siyudad sa Tanhay. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.